artist adunay ikapakita nga nagkalain-laing matang sa porma sa art. Apan na niya usa ka Cebuano artist nga migamit og anay sa pagpinta. Kung kinsa siya to siyang ila-ilahon peragi sa report ni Orchids Lapingkaw. Sagad ka nato. Kung makakita gani og anay, ato dayong pamatyon. Gumikan sa kahadlok nga inanay kini makahunlak sa atong balay. Apan alang ining usa ka Cebuano artist nga si Roniel Compra, dako ang mapahimusla ni ini. Inay nga mogamit siya og paintbrush o baka oil pastel, iyang gigamit ang duga o baka ang termite trail sa iyang painting. Nagpasabot kini nga ang tanang butang sa atong palibot mapahimuslan, madako man kini o magamay man nga butang. Ubay-ubay na ka mga masterpiece ang iyang namugna. Apan karon, migamit siya niining termite trail alang sa bago niyang obra nga balay ni Lola Masyang, diin iya lang giluta ang balay gamit ang tela og termite trail. Namugna niya ang matang sa art, gumikan siya mga kaagi ug kasinatian sukad sa iyang pagkabata. Iyang giklaro nga wa siya maunsa o baka way anay nga naapektuhan sanglit kahibaw na siya sa proseso sa pag-extract og paggamit ni ini. Sa iyang pagpinta, iyang gipakita ang mga naglain porma sa drawing ug iyang gipasabot nga wala kini direkta nga kahulugan apan makonektor kini sa kultura, kasinatian ug ang bili ni ini sa kinatibukan. Siguro para sa mga aspiring artists o mga creatives, dili lang sa mga visual artists, no? Daghan man mga musician, mga poets. Padayon lang kita sa ato ang mga gama sa pamana nga field nga imuha nga sudlan din ha. Dili ra kita mawagtangan og paglaom. O ba ni Clans Gabutin, ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak.